Tabi lang mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Duha ka magsuon nga 3 anyos ug 7 ka bulan nga baby ang patay human gigulgulan sa mismong inahan niini sa Nabunturan, Davao de Oro. Ang detalye sa report ni John D. Esteban. Usa ka mangilingig nga krimen ang naitabo alas 6 sa buntag adlawng Martes, February 17 sa Purok 5, Barangay Magsaysay, Nabunturan, Davao de Oro. Patay ang magigsuong 3 anyos nga lalaki ug 7 pa lang kabulan nga batang babae. Wa damha nga dinhi sulod sa kwarto sa ilahang balay, mamatay ang mga bata. Ang nakapait pa ang suspect mismong ang inahan sa mga biktima. Sa investigasyon sa kapulisan, nakita na lamang sa lolo sa mga bata o ang amahan sa suspect nga nagkadugo o nagbuyod ang tulo sa kwarto. Nakahiagom og samad sa liog ang mga bata, human gigulgulan sa inahan. Samtang ang inahan, giduslak ang kaugalingon human sa krimen. Nakitaan no, sa usa ka lolo ang iyahang anak ug ang iyahang duha ka apo nga nagbuyod na dito sulod sa ilang kwarto. Tungod sa panghitabo, iyahang hakwat no ang iyahang anak katong inahan sa duha ka bata kay buhi pa man ug nangutana kini nga kinsa may nagbuhat ni ini sa inyuha o ikaw ba ang nagbuhat ni ini. So pwede man siya ka istorya kay naapod siya samad no dinunggaban dinhi sa iyahang liog. So mao to nga ningtando na lang siya. Naglalis matud pa ang suspect ug ang amahan sa mga bata una ang krimen. Kay nilakaw man ang amahan sa mga bata anang gabi una nga ning biyahe na kay biyahedor man ang amahan. So mauna to ang hinungdan no nga nag-away sila and then